Mayong adlaw mga kakyot, let's take our lunch break for today. Ano na ko gamay i-share atong miaging Domingo panahon sa amo ang panglakat na kami nga mga apostoles. Aduna kami na encounter or amo ang usa ka kauban nga na-encounter nila usa ka balay nga ilang gisaka. Adunay usa ka individual nga utana kung asa ko mabasa sa Biblia ang pagbindita sa tubig or kung holy water. Nya ako makauban kay wala man katubag kay na timing pong wala ko. So karon ako kung tubagon ug ato kaning hatagan og linaw aron ang uban nga wala pud nakabalo nga makabalo. Una sa pagpanglakaw sa mga apostoles kaniadto dili ginato mabasa liter por liter sa Biblia nga diin adunay pagsablig sa tubig nga mao ang bindita. Apan nga nato masabot nga diin ang mga apostoles kaniadto sa ilang pagsangyaw sa ilang pagpanuro sa kabalayan diin sila gisugo sa Dios. Diha nang daan ang sabot nato nga gagamit sila og tubig. Anuman tungod kay ato nang mabasa diha sa unang Juan 5:8 nga kay tutulo ang nagpamatuod, ang espiritu ug ang tubig ug ang dugo ug ang kining tutulo nagkauyon sa usa. Subot pasabot ang tubig di ay nagkahulugan kini sa ato ang Ginoo. Unya aduna bay mabasa nga diin mapagsablig sa tubig o bindita ang pari. Naa kaayo mga igsoon nato kaning mabasa sa Ezekiel 36 bersikulo 25. Unya bisbisan ko kamo sa malinis nga tubig ug kamo mga hinlo gikan sa tanan ninyong kahugawan. So naa di ay mabasa mga kakyot nga diin adunay holy water, adunay tubig. Tungod kay ang tubig diha sa Numeros 5:7 gigamit kini sa pari pinaagi sa ritual atong basahon. Ug ang saserdote magakuha og tubig nga balaan sa usa ka sarok. Ug ang saserdote magakuha sa abog nga anaa sa salug sa tabernakulo ug igabutang kini sa tubig. Ya sa English nga version says, then he shall take some holy water in a clay jar and put some dust from the tabernacle floor in the water. So perting klaroha ug perting pagkahayaga nga diin ato ang mabasa nga adunay holy water, adunay panagsablig sa tubig tungod kay ang tubig nagsimbolo kini sa ato ang pagka-binunyagan. So naa di ay mabasa niya ang mga apostoles kaniadto silang tanan puro mga pare or saserdote. Sa nangutana na abay mabasa sa Biblia kung asa mabasa ang maong holy water o pagsablig o pagbindita katong akong gihisgutan tanan anaa mabasa.